Diyan na guys, nakasod na mi guys. So diyan ako mga kuyog. Hi, good morning po. So padong na mi adto sod guys. Unsa man ni eh? So diyan ako. Unsa man yung mga ano eh? Banyan Spring Exit watch your step entrance. Banyan Spring Resort. Banyan Spring Resort daw. Banyan gani. ihapong diwanan guan. Iguana. Uy, unsa mao na siya? Ba paano? Ha? Ay, nako ibal. Hi guys, good morning. So nako karon og tabugon. So mga ligo mi karon guys sa Banyan Spring Resort. Sa ni Guanon mo ni? Guanon. So mo ni ako mga kuyo guys. O si. Hi sad muy, hi sa akong vlog. Si Bani, As always, si Gracia. As always. Mo ni akong kuyo kung mga fast na kong mga vlog bitaw guys dito sa asa to guys. Ano sa mga sa kuyo? Gracia. Kuay, kapura. Pangkuha ay di ay. So mo ni guys. Kita mo sa mga background guys. Oh. Dito paluping bayhana guys. Oh, di maklarong mga background ay guys. So never mind lang sa ang dagway guys sa kay bag-o pa ning mata guys, bag-o pa ning maligo. Nangubag pa kanang aybag sa kay ala sa oras ako nakatuog. Kung bago pa lang kayo sa aking channel guys, please like and share and subscribe and click the notification bell para updated mo sa ako ang mga new vlog, mga upload di ay. So kita-kits lang ta sa sud guys, inikuan kay na pamis gawas kung yawi abot na hubsan sigurong tubig na sud. So magkita-kita lang ta dito guys. Tanaw lang mas ko ang palibot guys ha. Diyan na guys, nakasod na mi guys. So diyan ako mga kuyog. Hi, good morning. So padong na mi adto sud guys, unsa man ni eh? So diyan ako. Oh, welcome unsa man yung mga ano eh? Banyan Spring Exit watch your step Banyan entrance. Spring Resort. Banyan Spring Resort daw. Banyan. Iguana. Uy, unsa mao na siya? Ay, nako ibal. Dana guys. Nako nami. Kita sa tingin. So na si Miss Cho kauna, si Bani, si Ninja, si Gracia. So mauna ni guys. Di na jud kapugngan guys. Mulayat na jud miss kuan sapa. Yay! So mauna ni siya. Wow. So di ana guys. Wow. Uy na pantat ani. Tinawa mo. So di ana guys. So, mani siya.
So man siya. Bugnaw ya. Tubod ni siya. Daya, welcome to my vlog ya. Mamona sila yung staff din guys. So mga ni siya. Grabe ka mga guys eh. So mo ni siyang views diri sa sulod. Nindot diri magdagkuan ba mga labhunon ba i-banla diri oh. So nasa siya mamamili dito guys. So manay cottage diri. Mo ni mong cottage. Mo ni siya diri. So na mo mga gamit ipangbutang guys. So among sudan karon is saan ni siya? Namoy, diyan po sakit dito wala. Puso. Nya sa kay mura na to. Puso si Miss Jo. Mas nabira dyan kayong madam eh. Si Manny. Tingin tapos siya pantat dito te. Kinsa? Ano wala pantat diri? Kapwag lips o si Manny. 30. Mayad na ta kay kuya. Dayon tag 38 ta sa pagkaon. Ay, saan niya? Saan mong naong? Aso si ako bonus niya. Di kay boom ko sa vlog ba? So guys, maligo na ako guys. So kanahon lang mo dyan guys.